Unsa may plano ninyo karon? Bisag unsay may tabo, sir, ipadayon na mo mong pang-apply, oy. Hala na ni. Unya, kaswito mo sa silid. Sa tanaw na ko ninyo. Sus, morogin mo kabayo dulho. Asa itong kasada street, morogin to inyong subayot. Maunay akong problema sa kay uti mo pagsulat, dili ko kamao. Tiwas mo mga unguha mo. Di ba kadumdum? Di pa pakibaw mong suwat. May pamangawat mo ay. Magkakwanta pa mo, kapuya ninyo ay. Ganda, mong visit na ko. Maunay dili. Maunay dili musugot sa mama sa papa na, sir. Maunay guin na dili. Kay masuko ang taong among kawatan, maluoy ta. Nang sa magkang tudluan ko nimo na. Bitaw sir. Pulis mong taka, ano imo mamitidlo ang binuang siya? O nya, di ba magkibaw mong suwat? Di ba katwito syudad? May pa mga apply na mong hugas pinggan. Siya lang. Mga apply ng hugas pingkan. Una, sir, dili nakawat. Di may madakop ana, sir. Dili. Tinarong man na. Dali na yung lihok na mo. At mo sa kukwato-kwato kung bag. Ito ay mga sininan ako dito. O niya, masulong to ninyo da. Asa ko bag, dada to, dada. Dada, harong mga disente sa mo tanaon. Lihok na mo. Sige, nanalo to. Nanalo to. Nawili mo ka. Ha? Kamao? Sakto na to to. Nawili ako to to. Saan ko nang bag? Dara to. Ano yung baga yung gingon? Na? Wala, asa ko yung tubangan na ni. Hamay, asam na blay ha? Ano ay ko oh? Sige. Usa. Ano? Mayroon ito ni pilihan. Oh, Ano yung ingon na basudo ko na to? no na. Wala, ginoo. Okay ka ni? Usa man na. Okay, tagsata. Unsang ko niya, puros man ipakigor. Sa dilang ay, mga nang nang mang ni. Ay, Sulog na. Daya niyo ay. Pagdali mo, pagdali. Di pa ta ka mausang mo, maglahi man. sige, rakam sa man niya. Na? Sana, ito yoy. Pataw, nga niya. Sa dilang may lang ganigit ka na tagpa ka ng sampules. Ha? Ni pulisa ay. Nga-apply na ta, sir. Ato na to, sir? Nga-apply na ta, sir. Mga apply na to, sir? Hoy, kamo may mga apply. Ayaw ko ninyo i-apil-apil. Lakaw mo. Dili mi kadumdum, sir, kuyong gimi ay. Gawas nga di ka dong-dong. Di ba gimik mo ang sulat? Saon mo lang ana, sir. Mausa kuyong gimi, sir. Unya, ako'y buhaton ninyo sekretary. Pulis ko. Kita ba rin? Kuyugin lang, may sir. Para madali ita. Unya, wabay sa kinan mo agis eh. Di mo ko kagwata lakaw. Ayaw ko kaig na. Kukot sa sad mo. Sama tao ni sila ay. Apply sila trabaho. Ipapil sa taglakaw ani. Tapi surugo na ni. Hindi kay gisugot ng pulis at yang nga mga planta. Nakakali. Tugal mo apply. Pabuka tuntun. Matulog ko muna ako. Isang tao mo. Iduluhi siya binas kinuo sir ng katabang kag sa isig katao. Dito, sir. Tama din. Tama. Apply trabaho. Pati pulis yan ta. Una. Sir, nabot na ta ni syudad na ni sir. Wala Takal. makita. Patakal ba mo? Hindi pa ba ni Sudan? Sunod na muna ko. Hindi mo ni Sudan. Sino buka ni ko? Sunod muna ko. Eh, kapag hindi gusto. Trabaho mo. Sunod muna ko. Syudad. Syudad sir, oy. Hindi lagi ni Sudan lagi. Hagdan na ni, hagdan na, no? Mataas na hagdan na. Kanindot na ni sir, di mo lagi ni kahoy sir. Ini ka sinawa. Bukatod ani. Bata ni sira. Bukata. Usap ta mabot ani syudad sir tag kamang. Kang tika nga ni oy. Ay. Kumauna yung kama ng kanin ko po eh.
Ikaw, kamang sa mo. Ay, madarag ko tao ko. Dahara. Amusog ko toy. Ako bisita sulod. Ora nang nikalo. Ay, panoy na yung kakasabigan sa sir. Ay, sama pa. Sama na. Wala, naunsang naman si Toy. Natulog naman na. Tuwag naman yung pulis kay Nano. Uy, Na, saan na ito ni Ron? na mo. Nagdaniglangan sa itong pang-apply, Ron. Sabi siya mo, ay, siya may tudlo na to, ayaw, sapa. Nga, saan man nila ito? Bling, Ha? Abliya? Oy, ini kuman anig sod, unsa man? Hana, ilabay ito niya kay. Ay, mura ba magad? Dahara man nagdangan sa itong apply, kay. Saan na ito pang-apply ni Ron? Natulog man ka. Saan na yan? Ay, siya may mutudlo na to. Asa ta mga apply? Nga, saan ta ni Ron? Wamta mo sito sa syudad. Ano? Mauna ang problema, Ron. To, gunong ningon. Sige na, unsa pa may lain na itong mahima. Di ato may isuot. Ha? Di man na pwede ko masunod kay magbabag na yung tiyan. Ang sige, ato ang buwaw ni. Bona. Ha? Sige na, kita ka ng oras. Gabihan ta ni. Utang kaya siya lang, diyan sa pinimutan. Kas. Na. Sorry lang kay sir. Kalangan ka sa apply. Mauna nakadaot ron si Toy. Maura man ni atong gilauman nga siya mutudlo na to aron mga plata aron makasuta unsa man ni pagsuod na turahan nga natuog mo lang natuog man eh. Kung ato ni pasanon, murot na nagpason sa sakong bugas. Patay ta ni. Basta paita na itong pang-apply si Toy ay. Wa man ni klaro. Ah, mabitong kita na kung tanang mga sinina. Kay buwag asa ta magabi, ato na sa mga tulog. Mura ta nag-irong way tagiya si Toy. Anong mura mag-irong way tag-iya nga tao man ta? Ikaw ka ha, kay na imong nang murag burikat wa mabayre. Nya ikaw, gwapo ka. Mura kag iring wa ka utot. Di ganay ko kagwanta ni mong batasan, kan? Katilaw kag lamparo nako. Oh sige, testing nga. Putot ra ba ka basig ilabuyog tinakas ubos. Unsay dugayan? Halasmag! Hasmag ayo. Sige. Tama ta. Ha, pe. Tikang-kang karon. Tikang-kang. Ay binuangin ta ka kudluba na. Ah, gulo ba ka? Ah. Ako tiga opon. Tugapo ka? Ah, basta tu ka blitok ron. Tu ka blitok. Sige. Gusto ka blitok ka? Talang ta. Isok ka. Ay, sige. Sige. Isok ka. Ha, isok din. Ha? Tarong ka. Isok ka mo. Bahala rin. Lumatay ka rin. Uslang lewat ni trabaho. Sige. Ah, dah. Uslang mending ingon aneh. Ito ba ha? Apply pa kita ng Lamat to ka. Tuton, papatay ka. Ha? Papatay ka. Ano ta? Lah. Papatay pa, Hindi, papatay ka. patay. Nausa mo doa, ay! Nausa mo doa! Patay ta, patay. Ano mo di magamatay ta ni? Ano mo magamatay ta? Ano magamatay? Isok ka. Isok ka dong, gay tanaw ta. Away naman yung kataka! Uy! Ano mo? Sir? Sir? Ano mo dia? Wala sir. Ha? Nagbaile rin sir? Sa baylay! Yung na baylay, mura mag... Naghupo ba mo sa mga taon mo? Mahon mo costume sa. Mura ba mo ginugos? Wala, sir. Nagsumba naman, sir. Ay, nagsumba mo sir ay. Sige ka, Dr. Igon. Hindi. Abay, sumba nga. Nag-usap ninyo sila, gisi-gisi mo na. Mali, sumba ninyo? Ganda kong nuting. Sumba ko naman, bay. Kung tanaw ta, may mo na yun, eh. Sumba. Tuloy na ko,